Laing batch para sa pag-release aning mga bangkang fiber kaniday nga programa, grabe yung ninduta. Kay nakita gyud nako sa among silingan katong una na releasean ba gani karon kun mosabay ang swerte sa ilang pagpanagat, isa lang kabuyluhan maka 2,000 na kapin o diba dako na kinagtabang sa ilang panginabuhian. Kiniday nga programa bunga gyud ni sa pagpaningkamot sa among buotan nga mayor ug uban sa iyang mga kagawad ug labaw na sa tanan sa pagpaningkamot sa presidente ani nga Pisirpok. Ug ato usab ning pasalamatan ang grabe ka update, grabe ka supportive, grabe ka buotan nga barangay kapitan dinhi sa barangay Pangasihan. Kay diri gid ni gihimo sa barangay Pangasihan kaning mga bangkang fiber, makita man ganinyo ni kung mag-agi-agi mo sa highway. Ug para atong mga wala nahatagan, ayaw mo kabalaka kay basig sa sunod di ay kamo nasad kay kani manggod nga programa magpadayon hantod na pay nagkinahanglan. Ug para usab atong mga nahatagan na ang pingi ug higugmaa gid yun ang inyong mga bangka kay dili sa tanang higayon kita mahatagan og tabang gikan sa gobyerno. Maong swerte na gyud kaayo nga kamo ang unang nahatagan.